Morning, pag-usab mga kapuso, balik sa GMA Regional TV Live. Atong pangumustahon ni mahigayuna ang gubat batok sa COVID-19 sa lungsod sa Cordova. Kumusta naman ang gidaghanon sa ilang mga kaso ug mga laka nga gihimo sa LGU. Makauban nato karong buntaga ang mayor sa lungsod, Mayor Teche Sitoycho. Good morning, Mayor. Kumusta na, Mayor, ang mga kaso nato diha sa Cordova sa COVID-19? Medyo na nisaka gid no ang amo ang positive cases sukad nga nag-GCQ ug nag-open sa borders kay for 3 months nga kadtong gikan sa ICQ ug wala pa ma-open ang borders, we only have 2 positive cases. Karon we already have 35 cases all in all. Tulo ani ang naka-recover and ang isa dead on arrival. At first heart attack ang diagnosis but na-swab siya and then nalubong na diha pa mi kabalo nga COVID po di ay po siya COVID positive. Asa na to ba-attribute kining bulk sa ato mga cases, Mayor? Kadaghanan sa usa ka community or doon na sa kuno tayo mga frontliners nga affected? No, actually ang kadaghanan gyud ani naa sa ato ang Cordova Detention Center. 11 PDLs and naay mga police unya naapod sa ato ang Department of Fire sa DFP nato nga station. So medyo daghan gid sila ang sa DFP pito ka buok. Ang PDL 11, PNP duha. DRRM ug amo ang RHU ang among frontliners sa municipal duha. Mga efforts? So dili kayo daghan ang sa community. At least na lang contain na sila. Kining sa atong mga frontliners, Mayor, o sa atong detention center, unsay mga efforts atong gihimo, Mayor, aron ma-contain ni? Yes, at first gi-isolate gyud dayon direction na mo ang nag-positive and then na among gi-identify ang mga PDL na ngadto nga naay symptoms. Kunya gi-swab test dayon, ang uban nga walay symptoms amo ang gi-RDT. And mausab ang atong PNPs ug sa fire, ang walay symptoms gi-RDT, ang naay symptoms gi-swab diretso. You mentioned kaganiha, Mayor, nga murag sukad ning GCQ na ta, murag ning daghan-daghan ang kaso. How do we balance this, Mayor, kini ani nga i-open up na tong economy and at the same time masiguro sa dato ang kaluwasan sa atong mga constituents? Well, kani gid no I always believe na kinahanglan man gyud man trabaho and kinahanglan mo earn gyud ang atong mga katawhan, pero dili lang pud unta magpataka og gawas no. Kung mogawas man gani para to earn a living or essential needs nato ang atong mogawas ta, pero kaning laroy-laroy lang suroy-suroy dili na gyud unta. So karon lang prioritize lang gyud nato ang ato ang panginabuhian ug kung adto man ganita sa ato ang mga trabaho dili lang pud unta magpataka, magpatuyang lang pud nga bisan asa na lang pud maghapit-hapit. Unta we should be responsible enough no for ourselves and for our families. Mayor, usap pod sa among nabantayan nimo nga ni-visit po ka sa mga areas nga inyong gipang lockdown. Tan-awon gyud mo ang sitwasyon didto. Yes. Yes, Rick. Mao na tinuod gyud na ni kay kanang akong gitan-aw gyud ngadto unsay kahimtang sa pina sa mga silingan kay mga hadlok man gud sila, di sila kasabot nga anong dili na to kuhaon, i-isolate lang sa balay. Naaman tay protocols good ana good nga kung pwede ra sa ilang balay, ana lang kay para at least convenient lang pud sa ilang part. Kay lahi ra man pud good ug adto ka sa isolation facility. Unya ang kanisang uban nga wa na to gikuha sa ilang balay na nag-positive na, that's because wala sila symptoms. Mayor, anita sa kaso ni Daan Bantayan Mayor San Shimura, usa ni siya sa mi-confirm nga nataptan siya sa COVID-19 and we learn nga murag nagkakuyog sa demo atong diri pud siya sa Cebu City sa meeting dito sa Kapitolyo. Yes, meeting sa mga mayors. Medyo duol-duol mi gamay kay amo ang seating arrangement na timing man kay alphabetical mong guna kasagaran, so naa siya sa D, ako sa C. So sunod dragid mi og chairs.
So ang nahitabo medyo dool pero dili man gyud to ingon for me dili kayo to taas-taas nga exposure og nagka-mask man sad mi ato, naka-mask and then goggles. So wala ra murag for me walay kurat. Finally, Mayor Arita, unsay imong mensahe buti mong ipaabot sa atong mga kaigsuonan diha sa Cordova, Mayor? Taliwa, padayon pamigita ni atong gubat batok sa COVID-19. Ato ang timan-an ang mga health protocols ug ang ato apong i-apply sa atong kaugalingon ang health regimen. So amping kanunay ug ampo lang jud pud ta para ato aning ma-fight ang COVID-19. Ug unta sa mga kabatan-unan, dili nato kalimtan nga kamo amo ang giampingan. So ampingin ninyo inyong kaugalingon, ayaw intawon mo og gawas-gawas pa pagkakaron kay wala pa ta sa MGCQ. GCQ pa ta. So 21 years old and below, please stay at home. Kay ang pagkawala sa virus manggod kanang wala na siya matakdan. Wala na siya kanang masudlan. So mamatay ra gid na siya. Mao gyud mas maayo mo tuman na lang tang tanan tungod kay kita sa tanan mabulahan, di ba, Mayor? Oo, ug mas madali. Mas madali ang kani nga crisis kay kung wala nay matakdan, we are already free. Even diri lang sa ato ang locality like diri lang sa Cebu. Pwede ra ta dili lang sa ta magpasulod nga sa gawas sa Cebu, pero at least kita dire kung ana ta COVID free na ta, pwede na ta kalaroy-laroy bisan asa. Mao lang sana ang atong i-target, not the whole Philippines, not the whole world. Sugdan na to sa ato ang mismo nga locality. All right, and with that, magpasalamat mig dako sa imong kagayunan nga gihatag kanamo karong buntaga, Cordova Mayor Teche Sitoycho. Ayos na pa yan. God bless. Thank you, Mayor.